Tungod sa pagbunok sa ulan, gibaha ang duha ka barangay sa Alabel, Sarangani. Ani ang report? Gipang-rescue sa MDRRMO sa Alabel ang mga residente sa barangay Bagakay o poblasyon. Human milapaw ang tubig sa creek nga mibanla sa mga panimalay sa mga barangay netong Biyernes hapon. Lakip sa mga na-rescue ang usa ka buntis o pipila ka kabataan kinsa gisakay sa bangka. Gani kining si Cynthia og iyang mga anak ug apo miagi sa bintana sa kaduhang andana sa balay aron lang maluwas. Mga anak dito na sa ibabaw sa taas, unya kay dako ng tubig dire. Abrihan nila ang bintana. Dito sila agi nangatkat, gi-rescue na po namo dire para makatabok sa kuan. Naibaha. Pipila ka kagamitan ang nadanyo sa baha ug dili na mapuslan. Hinoon bisan niini malao mo ng pipila ka residente nga matabangan sila sa gobyerno. Tuwa na ko nasalbal sa mga gamit, turot man tanan. Pang mga bata lang ko paggawa sa balay. May COVID na tapos bahaya. Wala man dyan kabalinan kay single man. Kini na ang ikatulong hingayon nga nabahaan ang maong lugar sukad nagsugod ang lockdown. Ginareklamo sab sa mga residente ang sementadong dalan nga hinungdan sa pagbaha kay ang mga lapok, sagbot ug bato manulod na sa ilang mga balay. Mas may pang wag simento wala ginabog kay. Dili naman sa dalan bahala mga motor dili kaagi. Gipatumba sab sa baha ang pipila ka mga pader ug ang kilid sa creek nakabkaba na tungod sa tubig baha. Ana sa 39 ka banay ang naapektuhan sa baha ug 9 ka balay ang naanod. Hinoon nahatagan na sila og mga hinabang sa Alabel LGU. Nahitabo nga ang Proxite, siyam kabalay ang naanod ug nang lutaw tong ilang mga refrigerator ug kabinet. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.